Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, bisan pa man sa nasinating pandemya, ubay-ubay gihapon nga mga patigayon ang mi-renew sa ilang mga business permit. Si Luan Merundina sa report. Ikaduhang adlaw sa pagmuntar sa one-stop shop alang sa renewal sa business permit sa dakbayan sa Lapu-Lapu, anam-anam na usab nga gidagsa sa mga buot nagpa-renew sa ilang business permit. Usa si Marilyn Cadiz nga konektado sa usa ka construction company. Matud niya, sukad sa pandemya, 4 ka buwan lang silang may trabaho, ilabi na kay sagad sa ilang mga kliyente, anaaman sa mga malls. Ang among mga construction na sa mall, so ang mall sad lisod sa kaayo, nagkuan pod sila. Ang sa mga restaurant, mga boutiques food, murag lisod po kayo sila. So kami sad naglisod sad may among mga tao sa naglisod sa duwa na may kakuhag project. Sa pagsugod ning bagong tuig, malaumon silang inanay usab nga makabangon og balik ang ilang patigayon. Bisag glogi, pero basin day this year marang-arang na puhon kaloy sa Ginoo basig kanang ma-okay na, so padayon nang gyapon ta. Matod ni Lapu-Lapu City Treasurer Felicitas Baguio na panglantawan nilang menos gyud ang makolekta nilang business tax, ilabi na kay 800 ka mga patigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang temporaryong nanira sa miaging tuig. 5 kag 9 months baya nga walay klarong operation, pero actually dili ginunta na ni close. So depende ra gid na sa type sa business, diba? Kay katong mga nagnegosyo mga essential nga mga goods, padayon man gito sila. Samtang aron kaminosan ang face-to-face contact, gisugdan na usab sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang online nga renewal sa business permit. So good pa man, napay gamay namong nag-adjust pa mi sa among side. Asasad siguro ang sa taxpayer, di pa sad sila familiar sa ato ang online. Pero daghan namang nakasuod. Daghan nang naka-online o apply. Mga 40 na ni kapin. Pero ang ato ang online payment, napay gifix ato ang programmer, dili pa siya kuan gyud, o pa siya kadagan. Sa miaging tuig, may 14,690 ka mga rehistradong patigayon ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Bisan kung napanglantawang mas menos ang business tax nga makolekta karong tuiga, apan malaumon ang lokal nga kagamhanan nga mas daghan na usab ang mga patigayon nga mubukas karong tuiga. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merundina, Balitang Bisdak.